Daniel 11. Ug sa unang tuig sa paghari ni Dario nga taga Media, ako maoy nangako pagtabang o pagpanalipod kaniya. Ang anghel may padayon pag-ingon, karon suginlan ko ikaw sa matuod. May tulo pa kahari nga mohari sa Persia unya, may ikaupat pagayod nga mas dato kay niining tulo. O sa dihang magamhanan na siya kaayo tungod sa iyang kadato, hagito niya ang gingharian sa Gresya. Unya motungha ang usa ka gamhanang hari nga dako gingharian ug buhaton niya ang iyang gusto. Apan sa dihang magamhanan na siya kaayo, mabahin sa upat ang iyang gingharian. Mga hari nga dili niya kaliwat maoy mokuli kaniya, pagmando apan walay usa kanila nga makapaton sa gahom nga iyang gihuptan kaniadto. Unya ang hari sa Ehipto mahimong gamhanan apan usa sa iyang mga general mahimong gamhanan pa kay kaniya ug mas dako pagingharian kay kaniya. Tapos sa pipila ka tuig ang hari sa Ehipto makig-abin sa hari sa Syria, ug ang babaeng anak sa hari sa Ehipto minyoon ngadto sa hari sa Syria aron pagdugang sa kalig-on sa maong panag-abin. Apan dili mulungtad og dugay ang maong panag-uban kay siya, ang iyang bana, ang iyang anak ug ang mga sulugoon nga mikuyog kaniya pamatyon man. Unya sa dili madugay usa sa mga paryente sa babaeng anak sa hari sa Ehipto ang mahimong hari. Sulungon niya ang kota sa kasundaluhan sa hari sa amihanan ug magmadaugon siya. O panad-on niya ngadto sa Ehipto ang ilang mga Diyos nga hinulmalakip ang mamahalo nilang mga kabtangan, mga bulawan o plata. Sulod sa pipila ka tuig dili siya mousab pagsulong sa gingharian sa Syria. Unya mobalos pagsulong ang hari sa Syria apan mapugos ra siya pagsibog. Unya ang mga anak nga lalaki sa hari sa Syria magtigom og daghang kasundaluhan ug mosulong sila sama sa dakong baha hangtod sa kota sa ilang mga kaaway. Tungod niini musilaob ang kasuko sa hari sa Ehipto ug makigubat siya sa hari sa Syria ug mabuntog ang dakong kasundaluhan sa Syria. Malipay siya pag-ayo sa iyang kadaugan ug linibo sa iyang mga dinakpan ang iyang pamatyon apan ang iyang pagkamadaugon dili mulungtad o dugay. Sa makausapa ang hari sa Syria magtigom ug mas daghan pang kasundaluhan ug tapos ang pipila ka tuig mosulong siya uban sa daghang kasundaluhan ug mga kahimanan. Niadtong mga panahona daghang makigubat sa hari sa Ehipto. Daniel, daghan sa imong katawhan nga maisog ang mual sa bato kaniya ingon nga katumanan sa pananawon apan dili sila molampos. Unya musulong ang hari sa Syria ug libutan ug ilugo niya ang usa ka kinutaang syudad. Dili na musukol kaniya bisan ang piniling kasundaluhan sa Ehipto kay wala naman sila'y igong kusog. Busa buhaton sa taga Syria bisag unsay iyang gusto kay wala may makapugong kaniya. Mubarog siya diha sa yuta sa saad ug mailalom kini sa iyang gahom sa hingpit. Ang hari mosulong sa Syria uban sa tanang gahom sa iyang kasundaluhan. Unya aron paglumpag sa gingharian sa Ehipto, makig-abin siya sa hari sa Ehipto o ipaasawa kaniya ang iyang anak. Apan mapakyas ang iyang tuyo. Humaniini iyang sulungon ang kabaybayunan o kapuluan
o pamihago niya ang daghang katawhan. Apan ang usa ka langyaw nga pangulo sa kasundaluhan mo'y motapos sa iyang pagka mapahitason o mopasumbalik niini ngadto kaniya. Mopauli siya sa iyang kota didto sa iyang gingharian o gidto mahiagom siya sa katalagman o mawad-an sa iyang gahom hangtod sa hangtod. Unya mopuli kaniya ang usa ka hari nga labihan nga makapahamtang og buhis pinaagi sa iyang mga sinugo ngadto sa mga sakop sa iyang gingharian, apan dili siya magdugay sa iyang pagkahari. Mapukan dayon siya, apan dili pinaagi sa kasuko o sa gubat. May padayon pagsaysay ang anghel. Pulihan siya sa usa ka tawong dautan nga wala untay katungod sa paghari, apan pinaagi sa limbong maangkon niya ang gingharian. Buntogon niya ang bisan kinsa nga mosulay pagsukol kaniya, lakip ang Pangulong Pari sa Dios. Pinaagi sa pagpakig-abin, limbungan niya ang ubang kanasuran o musamot ang iyang pagkagamhanan bisan og dyutay lamang ang iyang ginsakupan. Unya sa kalit sulungon niya ang tanang bahandianong kalungsuran sa lalawigan ug buhaton niya ang wala buhata sa iyang mga katigulangan. Bahin-bahino niya ngadto sa iyang ginsakupan ang mga butang nga iyang nailog sa gubat. Maglaraw siya pagsulong sa mga kota pandili sa dili madugay matapos ang iyang paghari. Unya ginamit ang tanan niyang gahom kaisog, sulungon niya uban sa daghan kaayong mga sundalo ang hari sa Ehipto. Ang hari sa Ehipto nga daghan usab kaayong sundalo, muasdang kaniya pandili siya mulampos kay budhian man siya. Bisan gani ang suod niyang magtatambag magluib kaniya busa, mahiagom sa kaparutan ang iyang kasundaluhan ug daghan kanila ang mga matay. Kining duha ka hari mag-atubang sa lamisa, apan dautan ang ilang tuyo o magbakak sila sa usag-usa kanila, apan wala kini kahimuan kay ang gitagal alang niini wala pa man moabot. Mopauli ang hari sa Syria dala ang iyang mga inilog sa dakong tinguha sa pagwagtang sa pagtuo sa katawhan sa Dios. Himuon niya ang buot niyang buhaton ug unya mopauli siya sa iyang nasod. Unya sa panahon nga gitagal mobalik siya sa Ehipto, apan ang mahitabo niining higayuna lahi na sa nahitabo kaniadto. Ang mga Romanhon sakay sa ilang barko musulong kaniya o tungod sa kahadlok musibog siya nga masuko pag-ayo ug maoy iyang pahimungtan ang katawhan sa Dios. Sa iyang pagpauli ang iyang patalinghugan mao ang mga taong nagsalikway sa kasabutan sa Dios. Unya ang iyang mga sundalo moadto sa templo ug pasipad-an nila kini ug ang kota niini. Kuhaon nila ang inadlawng halad nga sunugon ug ipuli nila pagpahimutang ang makalilisang nga talan-awon. Unya, ilang danihon ang mga malapason sa kasabutan pinaagi sa pag-ulog-ulog, apan ang magpabiling matinud-anon sa Dios musukol kanila. Ang mga maalamon maoy mopasabot sa katawhan, apan sa dili madugay ang uban kanila mga matay pinaagi sa espada ug sa kalayo ug ang uban bilangguon ug paantuson. Samtang nagpadayon ang pagpamatay kanila, dyutay rang tabang ang madawat sa katawhan sa Dios, kay bisag daghan ang mutipon kanila nga saling
kapaw man lamang ang ilang tuyo. Mapukan ang pipila sa mga maalamon, apan tungod niini ang katawhan magputli sa iyang kaugalingon hangtod nga moabot ang katapusan nga gitagal. Unya buhaton sa hari sa Syria ang iyang gusto o ipataas niya ang iyang kaugalingon labaw sa tanang Diyos o magsulti siyag mga pasipala batok sa matuod nga Diyos. Magpadayon siya sa pagbuhat niini hangtod sa panahon nga siluten siya sa Diyos. Tumanon gayud sa Diyos ang iyang laraw, dili natagdon sa hari ang mga Diyos sa iyang katigulangan bisan kadtong gimahal pag-ayos sa mga babae kay ipataas man niya ang iyang kaugalingon labaw sa tanan. Apan ang iyang pasidunggan mao ang Diyos nga anaa sa mga kota, usa ka Diyos nga wala gani ihiilhi sa iyang katigulangan. Iya kining halaran og mga bulawan, plata, mahalong mga bato ug mga gasa. Pabantayan niya ang iyang mga kota sa mga langyaw, mga tawo nga nagtuo sa Diyos sa ubang nasod. Ang miila kaniya ingon nga hari, pasidunggan niya og himuon niyang mga pangulo sa katawhan ug hatagag yuta ingon nga ganti. Unya sa katapusan sulungon sa hari sa Ehipto ang hari sa Syria. Apan ang hari sa Syria mudasdas kaniya daw alimpulos uban sa mga karwahe, mga sundalong nagkabayo ug daghang barko ug buntugon niya ang mga nasod nga iyang agian. Sulungon niya bisan ang yuta sa saad ug daghan kaayong katawhan ang iyang pamatyon. Apan ang mga nasod sa Idumea, sa Moab ug ang kadaghanan sa mga Amonihanon maluwas. Sulungon usab niya ang ubang mga nasod lakip ang Ehipto. Panag-iyahon niya ang daghang mga bahandi, bulawan, plata ug ang tanang bililhon nga kabtangan sa Ehipto. Buntugon niya ang Libya ug Sudan. Unya may mga balita gikan sa silakan ug sa amihanan nga makapalisang kaniya o makapasilaob sa iyang kasuko. Tungod niini mosulong siya ug pamatyon niya ang daghang katawhan. Ipahimutang niya ang iyang harianong tolda tunga sa dagat ug sa matahom nga bukid. Diin nahimutang ang templo. Apan walay makatabang kaniya inig-abot na sa iyang katapusan.